Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Sa makausapa atong pasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong santos nga misa. Uban kaniya padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud nining na hapit na matapos nga eleksyon sa United States na unta mahatag ang tinuod na sentimento sa katawhan ug ang makaayos kalibutan. Ato sang iyampo nga mahunong na ning pandemic nga atong giantos sud na sa katuig ug ato sang iyampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigi og padayog tabang nato dinhi sa atong simbahan. O garon maandam tas pagsaulog nining santos nga misa ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo, mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsoon, malipayon ako kaayo diha sa Ginoo kay karon, human sa taas nga panahon, nakahigayon na usab kamo sa pagpakita sa inyong gugma kanako. Wala ako magpasabot nga wala na kamong mahigugma kanako, kay ang tinuod mao nga wala lang kamoy higayon sa pagpakita niini. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakatunan ko ang pagtagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahamugaway. Nakakaton na ako ni ining paagiha sa pagkinabuhi, bisan diin ug bisan kanusa. Busog ako kung gigutom, hamugaway kung nagkalisod-lisod. May kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Nasayod kaayo kamong mga taga Filipos nga sa pagbiya ko sa Macedonia, sa bag-o pang gisangyaw ang maayong balita, kamuray simbahan nga mitabang kanako. Kamuray nakigambit sa akong mga kadaugan ug sa akong kapakyasan. Dili lang kay kausara gipadad-an ninyo ako hinabang sa nagkalisod-lisod ako dito sa Tesalonica. Dili kay gusto ko lang mudawat og mga gasa, kundili buot ko nga mabulahan usab kamo. Busa nakabalos na kamo kanako og sobra pagani. Sangkap na ako sa tanan kong gikinahanglan. Karon nga gidad-an na ako ni Epafrodito sa tanan ninyong mga gasa. Kini sama sa usa ka pahumot nga halad sinunog ngadto sa Dios, usa ka halad
nga makapahimuot kaniya. Ug ang akong Dios uban sa naghinapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan ninyong mga gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Bulahan ang tao nga madlukon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga madlukon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga madlukon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan, babaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong, pagapanalanginan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Maayo ang tao nga manggihatagon o magapahulam, nga naggadumala sa iyang mga butang uban sa katarong. Dili gayud siya matarog. Ang tao nga matarong, handumon sa kanunay. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarog, dili siya mahadlok. Kusog siyang manghatag sa kabos, ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom, bayawon diha sa himaya. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, aron ini kahurot na niini, dawaton kamo didto sa way katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busakon kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsa may mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo niining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay makisapi man sila. Miingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing, kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang giisip nga bililhon sa tao, walay bili sa Dios. Nakasabot mo ani, lisod ni sabton o sayon? Tubag, sayon o lisod sabton?
ang giisip nga bililhon sa tao walay bili sa atubangan sa Dios. Lisod sabton o sayon? Di man mamutingog. Di mo kasabutan, bililhon. Ang tao dinhis kalibutan daghan kay tag-iisip nga bililhon. Napte magsigig ingon ako, Father, ngano manggid ng koral sigihan mo na nimog hisgot nako ambot lang sa Espiritu Santo. Nganong ang koral mo itapik karon kay kana manggong koral nagpakita na nga bililhon ang naasod sa imong gikoral. Bililhon ba? Nya basin baya nasipyata og unsay bililhon. Unya ang atong kasing-kasing wa nato gikoral sa mga butang nga bililhon sa Ginoo. Ato lang usik-usikan ang generosity, usik-usikan lang nato ang patience, usik-usikan lang nato ang love, ang purity, ato lang usik-usikan ang atong charity, ang atong prudence, ang atong wisdom, ang atong knowledge, ang atong piety. Kani mga bililhon ni para sa Ginoo. Pero ato lang usik-usikan, wa gyud koral. Wa gyud koral ang atong kasing-kasing. Pero ang atong koral og maayo, ang atong kwarta, ang atong balay, ang atong yuta, ang atong mga alahas, ang mga unsa pa na dihang imong mga bililhong butang sakyanan. Unya, unsa may bili ana nga mahibilin ra man na dinis kalibutan inig kamatay na nimo. Matud pa diri ni Kristo, inig kahurot ni ini. Inig kahurot ba? Kanus man na mahurot ng mga butanga, bisag bilyonaryo pa ka, kanus man mahurot. Kundi na mo ginhawa ang imong lawas, hurot na natanan. Unsa pa may na gyud. Og mamatay na ka, oy, mugawas jud kas imong koral. Magsuisod ka nang naanggamay kaayo nga lungon. Nga igo ra gyud muhaom imong lawas. Mugawas gyud ka nang imong balay nga imong gibutangag dubulak, imo pang gimarkahan diha og beware of dogs. Biyaan ginani mo imong dogs. Wati ra gyud og mga od maoy mukaon nimo. Ang uban gani wa pa gani kan-as od gisunog na didto sa krematorium. Wa gyud kapuslanan. Mahurot ra gyud na. Mao na nga niingos Kristo diri ang kasaligan sa gamayng butang, kasaligan sa dako. Gamay ra kay na ang pag-ingon nga love your enemies. Gamay ra yun kay na. Kay kanang enemy no, gamay ra kay nagikinahanglan nga love. Unsa may gikinahanglan nga love sa enemy? Una, forgiveness. Kana ra yung pagpasaylo, gamay kay nang butanga, pero ato nang usik-usikan, di ta ka maong mo pasaylo, di kita pasayloos Ginoo. Kay ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako. Gamay ra kay nang pag-ingon nga ayaw mo paningil anang utang. Gamay ra gyud kay na. Bida? Yung kadako sad pa diroy kay minilyon ba yung utang pa diroy di paninglon. Pero gamay ra kay nang pagdesisyon nga di nala na nako paninglon. Ngano man? Kana kay nang utang siya nimo 1 million, sa to pa na kay kwarta nga sobra sa 10 million. Awa mo ka G. Unsa man nimo pagpautang og wa kay kwarta? Kasagaran imong ipautang kana man jud ang kinagamyan ra yung porsyon. Ay ato pa nakautang nimo dako lagi na og unahon-ahon 1 million. Pero kana kay nagpahuwam ka ana, sa to pa duna pa jud kay sobra pa ana. Nya ngano pa mang magkinahanglan pa mang kaato nga sobra pa man kay nang naani mo. Mo nagamay ra kay nang butanga og imo nang sa tawag ana kanang kondon. Nya nganong imo manginang dakoon? Ngano man ang libak-libak sa imong ugangan nimo, nganong imo manginang dakoon nga nagsige man kagako sa iyang anak. Imo pag itong paminahon ang libak sa iyang mga imong ugangan o ganang imong mga bayaw. Sige libak nimo nga bati kuno kag naong nang iyang anak porti manggakos nimo. Kana na lay pahimusli. Imo pag itong daginuton ang gagmay kay butang. Mao na og kasaligan tang mahigugma og moamping sa mga hatag sa Ginoo nga usahay gamay ra kay tan-awon dako kay na siya para sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, nakakat-on man ko pagpuyo
ug pagtagbaw sa akong kaugalingon sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Kay bao man ko, wa na ko magkinahanglag tabang gikan ninyo. Pero kay nangabot man ning inyong tabang, ako ning giisip nga inyong halad ngadto sa Ginoo. Tingali sa inyong side, gamay ra kay ini. Pero sa akong side, ako ning gigamit. Unsa to iyang gigamit diri? Sama sa mga mahumot na unsa to iyang giingon dinhi? Adara Kini sama sa usa ka mahumot nga halad sinunog ngadto sa Dios, usa ka halad nga makapahimuot kaniya. O tanawa ha? Unsay gamay kayong gi-share sa taga Tesalonica ngadto niya, gatampo-tampo sila aron ihatag ni San Pablo. Si San Pablo wa man kinahanglan kay atong panahon na kahibaw siyang mupuyo bisag unsa pay kahimtang sa kinabuhi, pero iyang gidawat isip halad sa Dios. Kanang inyong ihog sa kolekta, gamay rabi ana. Kana bang inyong ihog sa kolekta? Pero di na lang sa jud ka muhog sa kolekta, murag katawan na sa ka. Siya ro wa jud kay piso. Mga bata gyud gasuroy-suroy da na man gani piso. Di ba? O nya, muhog mo sa kolekta. Oo, congratulations. Congratulations. Labaw na gitingali ning gipanghatag din hinato sa ato mga benefactors ug donors nga sa ilang ginagmay nga mga hatag, dili biya kay na dako, di kay na sakit nila kay good murag pakapin lang ba mo donate lang sa kong atong father. Ginagmay na sa noy uban nga dinagko sad. Pero dagko man na sila og kanang sobra, mo butang makahatag sila dako kay nasa sila dako nga nahatag. Tingali wa gid kaabot og 50% sa ilang income kining ilang gipanghatag dinhi. Mostly ba, pero nasa uban niabot tingali og 50%. Amot lang ka og nabad jud niabot og 50%. Pero kung gihatag na uban sa gugmas pagpanghatag para sa Ginoo, dako na kay nastanan. Kay ngano man unsa may tumong sa Ginoo nga iya tang gitagaan sa mga butang aron i-share. Ipaambit gyud. Mahal nga birhen gani, wa man to say kwarta, unsa may iyang gi-share? Ang iyang anak. Sugot siyang ilansang sa cross. I-share. Matod pa ni Kristo diri, pagbaton mo og mga higala, ginamit ang inyong bahandi. Gamita ang inyong bahandi aron makabaton mo og mga higala dinhis kalibutan. Nya karon, ang bahandi sa mga politicians, kanang ilang pagbahandi sa pagka-leader, nagamit nila to expand friendship or to reduce friendship. Mag-political party na ganita, magsigi na og kaning dinautay, na karon gakinihaay na ang mga politicians, nangawagtang ng atong friendship. Nyahay naman tong imong gift. Nagamit nimo pagbaton og daghang mga higala o daghang kaaway. Tubag, mga politicians. Nya kaming mga pari, ang gasas pagkapari, 40 masaning dakuas ang gasaha. Unsa man? Among nagamit aron mudaghan ang among higala o midyutay tungod sa kolekta, gailog na. Ingon tanaw unsa man? Mauna nya kamo, naam sa moy bahandi nga nadawat, nidaghan inyong higala tungod ana, uwa na no moy silingan kay nagsige na mog inisipay ana mga utlanan sa inyong yuta. Nga hasta pagani ang imong igsuon, hasta paging imong ginikanan, gikontra na nimo tungod lang anang yuta nga utlanan. Sa man, nagkahigala pa mo. Inyag magdaog mo dito sa korte, magkinihaay mo pulos mga parente, pulos mga membros pamilya. Okay, nagdaog na mo sa korte, kay ang korte mo, tanaw man as mga dokumento. Sige, nagdaog na mo. Kumusta man inyong kasing-kasing? Nagdaog. Ang pinuntrahay ninyo, hangtod pas inyong mga apo, ipasa pa na ngadto sa inyong mga sungkod. Kanang kaliwata, mga ilugan nagyuta, katong lolo ninyo, giilugan ana mga buang-buang dagko. Bantay gid mo ana. Hasta inyong bana ilugon ana mga buang-buang. Sala mangilog din na sila, aparente ha. Wa din na mahitabo di ay. Kamo din wa mahitabo. Klaro na mga naong ninyo. Sa ako wa mahitabo, samot na.
Ngano man tungod kay nasipya ta. Ang ato mangungunahuna ang bahandi nga gihatag sa Ginoo nato para ako ni dili pagbaton og daghang higala. Kay kung daghan kag higala, ni daghan ang imong higala tungod anang imong nadawat nga bahandi, congratulations, higala sa kas Ginoo. Kanang inyong naong bahandi na dili. Unya, nakabaton mo higala tungod anang naong nga. Kamo mga ginikanan, higala mo sa inyong mga anak. Ilhan man ani mong higala kay mo smile man na ini kakita nimo. Inigabot ninyo sa balay, mo smile inyong anak. Umurag mahadlok. Ang sakristan, mo smile ay kakita sa pare. Ang mga lektor diri sa sod o ang mga liminister diri sod sa Kristiya, inigsod sa pare, mo smile. Oy, kulbaan yung hala pa si ano rin mo misa na patay ko ano. Mao na maimpierno na ko ani. So gamito ni nato atong naong oy, aron daghan tag higala. Unsan? Smile. Smile dia. Ako mo smile na ko ron. Balag mugtok ko ni akong naong. Smile na ko. Pilar ko pag-smile ko. Singi sila ka. Balag min ko. Smile ka ba? Lami apat yun. Buang-buang na ko. At least smile lang ka. Nya kanang inyong dila. Gasa na. Kaning dila na to ba? Gasa? O nyagi mo na ning gamitos pagpanglibak. Napakahigala. Oy, kadiyot ra kay ni kaning gasaha, gamay-gamay lang ni pero pertining mo guba og friendship. Kani ba? Kani nga ta. Kanang inyong mata gasa na. Imo ginang ilurat ngadto sa imong anak o sa imong estudyante, imong anaan, patay ka diya. Lurati nas mata imong bana, ana, di ba? Luod na kay kagnaong. Pero pagpaloy-loy na imong mata kanang beautiful eyes, moingon sa na imong bana, nayabag ning asawa sa kay tuyo ani ay nganong gapa kun ko man ni beautiful eyes man ni siya. Ang kapoy ba kay lawas nako. Hawa ko kay bawa nagmo ba na iyang istorya pero basin san gi manindog na ta. Mga igsoon, mosalig kita sa Dios nga niining taknaa iyang ihatag kanato ang tanan natong panginahanglan kay siya manggihatagon man uban sa mahal nga birhen muingon kita Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong sumbanan sa uban sa pagkamatinud-anon ug pagkamaunungon kang Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasod makasinati inas sa kabuhong sa paghigugma ug kalipay nga sukad wala pa maangkon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalapuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug pangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-lain nga hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Mahilikay sila sa mga dautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga kalag sa mga matuhuon sa katapusan mahiluna na sa langit uban sa santos ug mga anghel. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Amahan, dawata kining amo mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagis pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinaagi niining panagbinayluay sa mga halad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom ni misa karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. sa mga babae na Ulan ang bunga sa tiyan mo na Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod, nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog.
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkahigala ni Kristo. So mga higala na taron ni Kristo. Nya mamintin ra ni kung magsigi sad taog pakighigala sa atong isig ka tawo. Di nato gamiton ang mga gasa sa Ginoo aron mudaghan atong kontra. So i-update ta mo sa nahalin sa atong love offering ang 3,500 na slots nahalina na takaron og 3,043. Pa gamay na lang kayong nahibilin nga makapalangit nato, no? 457 slots na lang ang available. So kamo dihang gusto pang malangit, pamalit na mo. O di mo gustong malangit, palingog-lingog lang mo diha. So ato rong himuon ang pag-ampo sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.